Ipahayag ang inyong opinyon. Barangay Opinyon. Kiniga po ng Barangay FM 103.5. Unsa imong opinion ka barangay? Kaning ginaingon nila karon, init ka hisgutanan nga kuno, kaning mga plaka sa motor ibutang na sa kanang sa atubangan sa driver. Tapos dapat dako para in kaso kuno na mga hitabo, dali lang siya makitaan. Plate number. Oo, So kumbaga, dapat daw ang i-ID na. ibutang na daw ang plate number sa tubangan sa motor ka barangay. Oo, dako siya ha. Dako siya nga numero. Placard. Oo, wala siya placard. Actually, ang plano nila mismo sa kanang ga-drive sa motor na gari. Sa dili driver sa motor. Oo, parang ano siya ba? Ibutang diri ba? Magbutang mo ka diri ba? Aside sa imong plaka sa imong motor, kailangan imuha po siyang ibutang sa imong dughan. Hala no? Oo. Karon mga kabarangay natay live nga report. Kung ikaw alam mo pa Rocky, dahil natin ka makitaan, ay, ito si Rocky. Sa iyang plate number. Layo pa lang makita na yung plate number. Ay, si Rocky to. Natay istoryahon mga kabarangay natay sige. nakakaroon sa Dris Boulevard, Davao City. Oo. Natay usa ka driver. Driver ni siya ha. Usa ka habal driver. Ay, grabe, sa pangalan pa lang. Ha? Sa pangalan pa lang, Hudes. Oo, sa pangalan pa lang mutuwad na niya kauban. Ana ato pasudlo ato ang interviewon nga usa ka driver po ni mga kabarangay at the same time naa po ni siya motor. Motor, oo. Actually, ang motor, daga na siyang motor. Oo. Inutang tanan. Atong sulod si hello sir, maayong buntag si muna sir. Sir, good morning. Live ta karon sa barangay. Unsa man imong barangay opinion ang ato ang gihisgutan karon? Hello, ako na si... live na ta, live. Oo, ganiha pa. Sir, live na ta sir. Oo. Usay pangalan ginato sir? Tawag ko na lang ko ninyo sa pangalan ko, Jack. Ha? Jack. Jack Apelyido. Apelyido. Titago na lang ko sa pangalan Jack. Tapos fruit. Fruit ang apelyido. Ay pakabot-bot. Jackfruit. Sir, kaya usay mong opinion ano sir? Usa man jud ka bilang isang mamamayang Rider ka, oo. mamamayang Pilipino. Oo. Nga usa ka driver nga kuana uyon ba ka nga ang plate number ibutang na sa tubangan sa motor o Sa imong dughan. sa imong dugan? Mag-ID kag dako kayong plaka. Uyon ba ka na sir? Sa ko, mga brad. Ako hilig dyan kong motor. So? Tawagon ko nila, oy Jack. Nanay mong motor, Jack.